Mga kaigsuonan, karong ako na atong isgutan ang may tungod sa death penalty. Aprobado ba ang Diyos niining death penalty mga kaigsuonan? Sumala sa akong nakuikuyan sa balang kasulatan, klaro og tin-aw kayo nga ang Diyos aprobado gyud ang death penalty. Nganuman, sa Lucas 19:27 mga kaigsuonan, atong mabasa sa Biblia, nagaingon, naan karon may tungod sa akong makaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa atong atubangan. Og sa nakapamulong na si Jesus ini, siya may padayon paglakaw padulong sa Jerusalem og misugo siyang tinun-an pagkuha sa nating baka, nating asno. Klaro kayo si Jesus, unsay ang sulti ni Jesus makaigsunan, nan sa ako makaaway nga dili gusto ako maghari kanila, dad-a sila dinhi sa akong atubangan o pamatya ninyo. Klaro pa, sugod, aprobado ang Diyos aning death penalty. Mao bita mga kaigsunan, nakilalisan ni mga kaigsunan sa atong mga senador, mga congressman, ug tatanan natong naas kagamhanan, naglalis ani may tungod aning death penalty. Pero alang nako, naaginis Biblia mang kaigsunan na kinidang death penalty, aprobado gyud ang Dios niini. Tungod kay daghan kay sita sa Biblia mang kaigsunan nga nagsugo gyud ang Dios, nakapatay ang Dios mga kaigsunan, sumala sa Deuteronomio 4:3. Sa maayong balita Biblia, klaro ug tin-aw kayo, Deuteronomio 4:3, gipatay sa Ginoo nga inyong Dios ang tanang tao nga misimba kang Baal. Katong misimba kang Baal mga kaigsunan, gipatay sa Dios mga kaigsunan. Klaro, tin-aw kayo na ang Dios dahil mo patay. Deuteronomio 32:32, naingon ang Dios, akuray mo patay, way lain. Sa tutba, kinitang patay mga kaigsunan, aprobado ni sa Dios. Tungod kay ang mga tao, dautan naman kayo, lipat yun lang sa Diyos. Klaro kay sa 2 Samuel, 1 Samuel 22, 26, 27, naingon dito ang Diyos magkaigsunan, sa mga dautan, ako dautan, ug sa mga matarong, ako usab matarong. Klaro kay nagiingon sa Diyos. Maubita magkaigsunan, na kining mga dautan magkaigsunan, tin-aw kay ni sa Biblia magkaigsunan, nga aprobado gyud ang Diyos ining death penalty. Sumala sa balang kasulatan sa Exodo 21:11 ngadto sa 15. Atong basahon ang balang kasulatan diha sa maayong balita Biblia. Ang magdagmal og tao ug makapatay kaniya kinahanglan patyon. Exodo 21:12. Mo ni sugo sa Ginoo. Unsa man may sugo sa Ginoo? Sa 15, ang musumbag sa iyang amahan o inahan kinahanglan patyon. Ipapatay Diyos Ginoo. Patay yun. Sa 16, Exodo 21:16, ang mudagit og tao aron ibalikya o aron taguan kinahanglan usab patyon. Ang mudagit ha? Mudagit lang kag tao, mangidap ka, ipapatay Diyos Ginoo. Ika-17, Exodo 21:17, ang magtunglo siyang amahan o inahan kinahanglan patyon usab. Mutunglo lang ka sa imong ginikanan, patyon ka, sumasugos Ginoo. Mao ni mga kaigsunan, likon kay mga kaigsunan ang mga teksto sa Biblia nga kinideng kaso sa death penalty nagilalisan karon sa Kongreso sa Senado. Klaro kay mga kaigsunan nga mahitabo yun eh. Nganuman, tungkol kay daghan kay bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod og death penalty. Jutay na kay mga kaigsunan ang kiingon sa Ginoo, ayaw kamo pagpatay. Exodo 20:13. Mo ni sugos Ginoo, pero siya mismo daghagipatay. Ano man na mga kaigsunan? Kadagagipatay sa Ginoo mga kaigsunan suma sa Biblia. Exodo 12:29. Sa pagkatungang gabi, gipamatay sa Ginoo ang tanamang kamugulangang anak lalaki dito sa Ehipto. Gikan sa anak sa hari nga mo'y mamunod sa trono ug ngadto sa anak sa mga binilanggo. Klaro kay mga kaigsunan, gipapatay sa Ginoo. Nganong iya mang gipapatay mga kaigsunan? Kay ang mga tao mga kaigsunan ditong napita, klaro kay mga dautan. Kung unsa may saad sa Ginoo, matod pa niya kung ang mga matarong, ako usab matarong, o sa mga dautan, ako usab dautan. Tinaw kay ang Biblia mga kaigsunan. Klaro o tinaw kayo sa 1 Samuel 2:6, ang Ginoo mo patay ug muhatag sa kinabuhi. Mubanlod siya ngadto sa Seol
og siya usay mupagawas. Mupatay gid ang Ginoo. 1 Samuel 2:6, Deuteronomio 32:39. Di ba makaigsunan nga aprobado man gyud ang Dios niining death penalty? Unya makaigsunan, usa ka tawo nga ginganlag unan sa Genesis 38:9. Wala mahimuot ang Ginoo. Wala kahimot sa Dios ang gibuhat ni unan. Busa gipatay si unan sa Ginoo kay inig pakihilawas niya kang tamad. Ipagawas niya iyang binhi. Iyang i-withdrawal ba? Klaro kayo, nasuko ang Ginoo mag-igsunan ni unan. Kay inig pakihilawas niya kang tamad, ipagawas niya iyang binhi. Ang problema ani, nang lili ba sa kaning Ginoo? Ang naibaw man sa gipagawas? Sa ito pa makaigsunan, naibaw sa kaning Ginoo? Why ba ay nasuko man Ginoo? Pagsuko sa Ginoo, ipatay si unan kay inig pakikilawas niya kang tamal, ipagawas man niya ang binhi. Nagduda sa tanalili sa ning Ginoo tingali kay ano nakakita man siyang ipagawas. Mao tong nasuko ang Ginoo, ipatay si unan. Laing bersikulo makaigsunan, 2 Samuel 6, tudling 6 of city. Gigunita ni Usa ang sudlanan sa kasabutan kay nalukob man ang mga baka og nagsuko ang Ginoo kang Usa og iyang gipatay. Gipatay na sad si Usa. Kay day baka magkisunan, so nagdason sa kasabutan, nalukog, naluya, isaw ni Unan, gisagang. Pagsagang ni Unan, nasuko ang Ginoo. Gipatay si Usa. Maayo man tuyo ni Usa? Kanong gipatay mas Ginoo makaigsunan? Mao ni makaigsunan nga ang Ginoo, hili kayo og patay makaigsunan. Kay naanad man gid siya, kay niingon man siya, akuray mo patay, way lain. Ang yawa, di man ang kapatay. Wap amay yawa makapatay. Kanimang yung Ginoo, kay siya raman. Wa may lain. Kay iya mo nun mga tao, wa may magbuot niya. Bisag kung sa iyang buhaton, kay iya mo nun mga tao, wa may magbuot niya. Pero sa mata sa kadaghanan mga kinal, daotan yun ang Ginoo makaigsunan. Kay pat yun man niya. Iya unsa ning tarungon, di ba? Unya, kay death penalty man ni atong ilalisan makaigsunan, dain sa bersikulo sa Biblia, sa Buhat 5:10. Miingon si Pedro kang Ananias, nganong na makakaman, dili ang mga tao ang imong gibakakan, kung dili ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias niini, natumba siya og namatay. Sa tud pa namakak lang si Ananias. Unya, ang iyang asawa man kaigsunan, si Pedro miingon kang Sapira, tug-ani ako, maura ba kini ang halin sa inyong katigayunan? Mitubag si Sapira, oo, maura ka na. Busa si Pedro miingon kaniya, nganong nagkasabot man kamo pagtintal sa Espiritu sa Ginoo? Diha natumba si Sapira sa tiilan ni Pedro ug namatay. Busa gayayungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Klaro kayo, gipatay na sa Ginoo ang magtiayon. Kay ngano man makaigsunan, wa gyud mo tug-an sa ilang halin sa ilang yuta. Gibaligya ilang yuta katigayunan. Wa mo tug-an na makak lang. Nasuko ang Ginoo ug gipatay ang manigtiayon si Ananias ug si Sapira. Mao bita makaigsunan. Kining Biblia makaigsunan, tin-aw kini makaigsunan nga ato yung masabot. Unsa may gisultis Ginoo? Ang magtunglo sa iyang amahan o inahan, kinahanglan gayud pagyon. Ang magdagmal og tawo ug ang makapatay og tawo, kinahanglan patyon usab. Busa makaigsunan, klaro, ug tin-aw kay makaigsunan na kini day death penalty. Aprobado ang Diyos ni ini. Nganong aprobado man siya? Kay dinhi sa Biblia makaigsunan sa Zacarias 3:17, miingon ang Ginoo, habasa ang akong magbalantay sa karnero. Ang tao nga nag-alagad kanako, patya ang magbalantay aron magkatibulaag ang makarnero. Klaro kay makaigsunan ang sugo sa Ginoo, ipapatay gayud kadtong mga tao nga iyang mga kontra. Sa akong makaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, mingon ang Ginoo, data dili sa akong atubangan og pamatyan ninyo. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan.